Duha ka adlaw sa dili pa pagsugod sa pagbalaan sa Semana Santa, nagsugod na ang pipila sa atong mga kaigsuon ng Sugbuanon sa pagplano nga manguli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Gani karong adlaw, Marso 31, pipila na ka mga pasayro ang atong makita sa pantalan sa Pier 1, syudad sa Sugbo, ang naglinya sa mga ticketing outlets. Si Giovanni Vitanzos, mipahimo sa kahigayunan sa taas nga holiday sa sunod semana aron makauli sa iyang pamilya sa Surigao. O gani mas gipili niyang mobiyahe og sayo aron makalikay sa pagdasok sa mga biyahero karong Semana Santa. Para Surigao man, para for vacation karong Semana Santa na maabot. Tungod kay na long weekend kayo ba? Mas okay na po kanang kauban ng pamilya ng taas-taas. Suma pa sa usa ka teller sa usa ka ticketing office sa Pantalan, sagad sa mga biyahe sa barko, fully booked na gyud tungod sa nagkadaghan nga mga pasayro. Gitambagan sab niya ang katawhan nga mamahimo nga mulukat na daan og tiket aron dili mahutdan og slot sa mga barko nga mobiyahe pagawas sa Sugbo. Sa pagkakaroon ang mga passenger is ang among biyahe for tagbilaran kay puno-puno na gyud siya sa first week sa April. Umudaghan pa gyud na siya gyud ang mga kuan sa volume sa passenger. Pwede sila ka-advance og kuan sa main office 15 days before sa ilang departure date nila. Apan suma sa security officer sa Pier 1 nga si Armando Cañete, mingaw pa ang maong kahimtang sa Pantalan. O gani gipanlantawan ni Cañete nga mas mudaghan pa jud ang mga biyahero nga manguli sa mga probinsya sa umaabot ng mga adlaw. So far ma'am, sa pagkakaroon, normal pa itong biyahe, departure, so siguro Monday na itong pasayro madaghan na tingali. So sa pagkakaroon, normal pa. Apan dili lang kitang mga Sugbuanon ang adunay plano magbakasyon. Nasayran pud sa MyTV Cebu team ang kadaghan sa mga langyaw sa Pantalan. Human sa ilang pagbisita sa Sugbo, excited pud sila nga mobisita sa ubang probinsya sa Visayas. We are going to travel to Bohol and Tagbilaran because the nature, the views are stunning, the wildlife as well. Yes, it's one of a kind, only in the Philippines. I love it so far. It's really nice weather, really good food, and yeah, we're enjoying ourselves so far. I'm looking forward to go to the islands, and everybody's really nice here, so looking forward to that. The Philippines is beautiful. You need to go. Beautiful people, open people, friendly people, beautiful provinces, but don't go to Manila. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.